Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuunan, and then anilaw sa kita karon sa tuwa usab nga pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato ang pamalandungan ato usab nga ipahaom sa kapistahan sa Epipania sa Ginoo. And then ang ebanghelyo atong pagakutluon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug unya nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gidigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas. Og sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem o giingnan. Lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Og sa makalagan na ninyo siya, pahibalua ako aron muadto ako og mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila, samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, nga mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan. Ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila, misimba kaniya, unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa usa ka damgo, gipahimatnunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing nga dalan. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daaygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuunan, Happy New Year ninyong tanan, no? And then karon atong gisaulog ang usapod kadako nga kapistahan, kasaulugan human sa pagkabanhaw, pahuman sa pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo nga mao ang Domingo sa Epipania sa Ginoo. So, ang mag-definition of terms o nata.
unsa may kahulugan sa pulong nga Epipania, dili ba? Manifestation, pagpadayag nga kung atong tan-awon ang bata nga Hesus nga atoang Ginoo, atong Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa atoa nga matawag nato nailhan, nasabtan, nga mingon tulo ka hari. Pero ang ebanghelyo mingon tulo ka tawo nga mga makinaadmanon o maalamon nga gikan sa sidlakan. Nya mao sad ni ang pag-describe, no, nya traditionally ato aning mailhan, ato ning nahibawan ang kapistahan sa tulo ka hari. So kung ato sad nga tan-awon, ginaingon usab gikan sila sa sidlakan. Sa ato pa dili ni sila mga Hudiyo. Sa ato pa ang Ginoo nagpadayag ngadto sa tulo ka tawo nga makinaadmanon nga dili mga Hudiyo. Human ang bata nga Hesus nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa karnero, ngadto sa inahan o ngadto ni ngadto ni Jose, so mga Hudiyo man to sila. Kining tulo ka mga makinaadmanon dili ni sila mga Hudiyo. Sa ato pa apan ang bata nga Hesus nagpadayag gihapon ngadto kanila. Ang mensahe nga atoa nga makuha nga makaingon ta nga ang pagkatawo sa bata nga Hesus dili lamang ngadto sa mga Hudiyo kundi ngadto usab sa mga dili Hudiyo nga atong ginaingon nga ang iyang pagkatawo, ang iyang nga pagka-Dios, ang kaluwasan nga iyang gidala sa kalibutan para sa tanan. Sa ato pa kining Pasko di ay God is with us, Emmanuel, God is with us. Para ni natong tanan. Sa ato pa ang kapistahan karon sa Epipania mingon apil ang mga dili Hudiyo sa kasaulugan sa Pasko. Kay ang Dios nagpakita, nagpadayag siyang kaugalingon ngadto usab sa tulo ka mga taong makinahanglan. At least ato ning makita ang matawag nato og kahulugan sa matawag nato kasaulugan sa Epipania. And then nindot sad kayo sa nga tanan, no? Ay ana naman na, no? Klaro naman nga unsa pod ang tulo ka gasa nga gidala sa tulo ka mga makinaadmanon. Insenso, mera o bulawan. Nga mohulagway usab kon kinsa si Kristo sa iyang pagkahari bulawan o sa iyang pagkapari sa insenso o sa iya sad kay kanang mira gamiton man na murabag pag sa tawo nga namatay, no, murabag i-preserve, so nagkahulugan sa iya sad nga pagkatawo. So kun ato sad nga tan-awon nindot sad kaayo sa nga tanan ang gibuhat sa matawag nato tulo ka mga taong makinahanglan. Nagdaig sila sa bata nga Hesus. Nagluhod sila apan ginaingon, naghapa sila atubangan sa bata nga Hesus. Dili ni sila mga basta-basta nga mga tao. Mao bitong gitawag ni sa tradition og tulo ka hari. They are really somebody. Apan sa
Istorya sa Epipania mingon, ang gasa nga ilaha nga gidala ilang giablihan sama usab sa pag-abli sa ilang kaugalingon at ubangan ngadto sa bata nga Hesus. Sa diha nga ilang giablihan ang ilang tagsa-tagsa ka mga gasa, ilang giampuan, giday, gipasalamatan, ug ilang giampuan ang ginaingon gani nga naghapa sila at ubangan sa bata nga Hesus pagpakita sa ilang pagdawat sa pagkahari sa bata nga Hesus. I have been sharing this, I was given the chance nga nakabisita ko sa Nativity Church ngadto sa Bethlehem. Dako kaayo na ang mao nga simbahan. And then iningsud nato dito sa dako nga simbahan. Muagi gyud atong gamay nga pultahan. Nga tungod sa iyang pagkagamay, so kinahanglan mo tikubo gyud ka aron ka makasulod. Ingabutin mo sa sud kada ko kuwanan. And then nangutana ko sa mua nga guide, ano man nga gamay man kaayo ning pultahan. Ug matod pa sa guide, gituyo diay. Aron kung kinsa ka sa inyoha ug diin ka gikan sa inyoha, bisag unsa pa imong status sa inyoha, mahari ka sa inyoha, mapresidente ka sa inyoha, mamayor, magobernador ka sa inyoha, pero inisulod nimo sa Church of Nativity, kinahanglan imong ibilin ang imong status sa gawas. Kinahanglan mo tikubo ka aron ka makasulod. Dili ka makadala bisag unsa mga butang. Otherwise, di ka kasulod. Dili ka makakuyog og mga bodyguard sa imong kilid-kilid kay di mo musud kay usara ka buok ang makasulod. And then, once you are inside, this is a great reminder na you are in the place of the King of the Kings. Sa ato pa, nindot sa kaayo sa nga tanan nga atubangan di ay sa atoa nga hari sa mga hari. Atubangan sa atoang Ginoo. We have always to humble ourselves. We are nobody. Because there is only one King, the King of the Kings, nga mao si Kristo nga ato ang Ginoo. So, this is a great reminder to each one of us nga kining pagpakatao, kining pagpadayag sa bata nga Hesus o sa iyang pagkahari o sa iyang pagkadiyos. Aron ang kadausa kanato makapil, makakita sa tuang gitawag og nothingness in the eyes of God. Sa tuang pagka nobody in the eyes of God. Mao ni ang usa sa mga butang nga nindot sa nato nga dalhon sa ato sa pagsaulog ining Epipania. Nagpadayag kanato ang hari sa mga hari, ang Dios na mao nga atong Ginoo. Nindot sad kaayo sa nga tanan, dili ba? Ang last part sa ebanghelyo, after the encounter between the three wise men o sa bata nga Hesus dito sa pasungan. Human sila nagdaig, nagampo, nakahatag sa ilaha nga matawag nato og pagasa, new life has been experienced sa kadausa kanila. Bag-ong kinabuhi. Mauna
very symbolic. Although, ang Ebanghelyo mingon nga gipakitaan sila sangil sa dili na pagbalik ngadto kang Hari Herodes. Pero on the other side of sad, ang ilahang pagbalik niya miagi sila lain nga ruta agianan. That's very symbolic sa ila sang kinabuhi. New life with the Lord. New life with a personal experience with Jesus. New life with the King of the Kings. Sa ato pa, symbolic in the sense nga makaingon ta na kini di ay ang makakita ta, makasinati ta, makadungog ta, and then makasabot ta sa presensya sa mensahe sa Ginoo. That's an opportunity for us to have a new life, a new way, a new, what we call this, journey. Dili ba? Pagpauli nila, nagsubay sila sa bag-o nga dalan. Wa sila mobalik sa ilahang giagian. So, this is also a challenge to each one of us. Ang Ginoo nagpadayag, ipipaniya. Ang Ginoo nagpakita personally sa kadausa kanato. And then, niining iyaha nga pagpadayag, pagpakita sa iyang kaugalingon diri kanato. Pinaagi sa iyang pagpakatao dito sa pasungan. Kanang makakita unta ta how simple, how humble, and how gentle ang pagkatao sa bata nga Jesus. And then, makasabot unta ta sa mensahe nga moingon na that is the real life. And then, that's where we can praise, glorify the Lord sama sa matawag na to gibuhat sa mga magbalantay sa karnero o sa tulo katao nga makinaadmanon. So, nindot kaayo sa nga tanan nga after the season of Christmas, di ba? Tapos mo sad ni ang panahon sa Pasko, unya sa matawag na to, the Feast of the Baptism. And then, kung ato sad nga tan-awon po, ano bang kanindot laha nga sulod ni bag-ong tuig. Natin mga new insights, new resolutions, new mga messages in our life na atong dalhon niini nga matawag nato og pagsaulog. Labi na kay nanawagan na ba nga ato pong Arsobispo humana ang Jubilee Year 2025. Labi na nanawagan ang atong Arsobispo nga mingon, let us journey together in this year of 2026. Journeying together as one church. And let us listen each other. Hear the cries of the poor. Be with them. And then
magdungan ta, maminaw ta, magtinabangay ta, maghiusa ta. And that's now the call of 2026. So, kining ato ang mga nindot nga mga kasinatian uban sa pagkatao sa atong Ginoo o kining pagpadayag sa Dios dili kanato, manghinaot nga makadasig sa atong panaw sa 2026. So, ano lang sa kukutob, and then, padayon na punta na magkita niya punta sa sunod na Sabado, alas 6 sa gabi, and then, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Katikitical Ministry. Apan, dapiton ko kamo sa pag-ampo so sa ato ang mga kaigsuunan ng mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya ang mga kaigsuunan ng mga masakiton. Ayuhan tagsa-tagsa nila ka mga balatian. Naunta, makatagamtam sila o maayo nga panglawas. Amo sa yapil na nagatiman kanila nga maaunta kanunay ang kadasig na ang matawag na ito paghigugma sa pagatiman sa mga masakiton. Kinintanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na nag-uban kaninyo, kini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, magpanalangin ang ato kanunay.